softly spoken, with no strings tying you to me. Hello mga kabukid ni ana magkaron din sa Hills View Mountain Bella alang sa among family banding ug bag-o lang minahuman og kaon ug ni ana dayon mi dinhi sa among room alang sa among chika-chika, sa among katawa, sa among mga chismis-chismis o banding-banding. O kini siya mao ni siya ang second room o mao ni siya ay mga beddings. Pasigo sa ni siya og pila ka buo kani siya kana siya hagdan na padulong sa third floor sa attic ug kana siya hagdan padulong sa silong ug kini siya mao ni ang room number 3 o wow sad siya o mao na siya o na power base na ay bidding sa salon gyapon ug pasigo gyapon na bisan pila ug kini siya mao ni siya ang balcony gikan sa room number 3 na ay center table, na ay bangko, ug overlooking po siya dito sa katong views o diha sa first floor. Ang first floor mao na siya ang receiving area at the same time mao na siya ang kanang dining area. O pwede dito mag-inom o karon ni ana mi dinhi sa among room gyud alang sa among sharing sa among stories, joke, laughing, o sleeping together, o banding-banding, o magsilbi, pag inambitay, pag ila-ila na sad sa kaugalingon, o pag sinati sa mga kaagi, kay dugay-dugay na pagbaya nga wala makita. Ug kini siya mga bata ni siya nga lumad ako silang gitagaan og pagkaon ug ako siyang gipakaon ug ako silang gilaila nga mga bata ug kini sila maayman dai ni sila mo picture ug niara akong mga kauban akong family naglingkod-lingkod nag-coffee kay bago pa man gyud misad mi nakaabot ug bag-usad mi na magpanihapon ug tugnaw po diring dapita kay wow kaayo ang ug kini siya mao ni siya ang Sea of Clouds sa view sa Davao City. Mao ni ang balay nga among rentahan silbi among overnight nga house aning among pag-family banding. Wow ang mga plants timailhan gyud nga bugnaw ning dapita kay perti ka green ang ilang peace lilies, mga tanom nila. Look at that. Ug luyo sa among pagbanding-banding na aday ni uban namo o kining butterfly nasayod jud ko nga si Papa ni nga uban sa among happy. Ug maulang sa na karon mga kabukid kay gabi na kaayo murag tunga na gyud sa gabi karon ug angay na gyud sad nga mga tulog mi ug see you tomorrow. God is good. Hello world, hello bukid. O mga tulog na dayon mi kay mosayo pa mi ug maog tan-aw atong Sea of Clouds sa views sa Davao City. See you tomorrow. Bye. See you for another vlog. Bye. I meant what I said when I said it, lady. I never wanna look at